Sa dihang niya pa si Jesus sa kalibutan, gitawag niya ang iyang 12 ka tinun-an sa usa ka espesyal nga panagtigom ug gipangutanan niya sila. Kinsa man ang anak sa tao sumala sa mga tao. Ang uban miingon si Elias, Jeremias o usa sa mga propeta. Apan nangutana pagayon si Jesus, kinsa man ko alang kaninyo? Nagtuo ko nga mao ni ang pinakaimportante nga pangutana. Kinsa man si Jesus sa imong kinabuhi? Nakasinati na ba kag personal nga pagkikimamat kang Jesus? Nailhan mo ba siya isip tinuod nga Dios ug ang kinabuhing walay katapusan? Nakadumdum ko sa diha nga 18 anyos pa ako. Nadasig ko sa ako ang profesor sa filosofiya nga wala gatuo sa Dios. Gipanghatagan niya og Biblia ang tanan nga naa sa klase ug gisaway niya pag-ayo ang kamatuoran sa Biblia. Ang pagka-Diyos ni Jesus, ang pagkaulay ni Maria, pagtulunan sa Trinidad, ug daghan pa mga pagtulunan. Usa ka adlaw ni ana miingon siya, wala lang ko nakabasa sa Biblia, ako usab kining gitun-an, midulot kayo kanako ang iyang mga pulong ug nahagit gyud ko, nabati nako ang kadasig sa akong kinasuluran, nasayod ko nga sayop gyud ang maong magtutudlo, pero wala ko'y igong kaalam nga makiglalis kaniya. Sa akong huna-huna, nagbasa og nagtuon gani sa Biblia ang walay pagtuo sa Dios nganong dili ko man na mahimo. Niadtong tungura nakadesisyon ko nga magbasa sa Biblia. But kung musulti kaninyo nga ang pinakamaayong desisyon imong mahimo may kalambigitan sa espirituhanong kinabuhi. Salamat sa atheist nga profesor, nakita ko ang labing dako nga bahandi, ang pulong sa Dios. Niadtong adlaw miuli ko og nangita og Biblia, nagsugod ko og basa ug gusto na kong humanon sulod sa usa ka gabi. Nakaamgo ko nga kinahanglanon pa di ay og panahon. Samtang ginabasa nako ang Biblia, nasusama kini sa usa ka samin sa akong kalag. Nakita nako ang akong pagkadautan ug gikinahanglan kong mausab. Panwala ko kabalo unsaon sa akong pagpadayon og basa sa Biblia. Ang Dios naghatag og katin-awan. Human sa 9 ka bulan nakig-appointment ko sa Dios, nangutana ko, Ginoo, pwede ba ta magkita ugma alas 10 sa gabi sa akong sala? Magulat ko nimo didto. Pagkaugma nangandam ko alang sa among appointment, akong gipalong ang mga suga, milingkod ko sa akong paborito nga lingkuranan, gipalong ang musika ug miampo ko kang Hesus. Ginoo, kung ikaw tinuod sumala sa gisulti sa Biblia ug gamhanan sa tanan nga Dios, gusto ko nga duna ka himuon sa akong kinabuhi. Usba ko karon dayon. Ang sunod nga mga 15 minutos dugay kaayon human. Murag ang gahom sa kangit-ngit miatake sa akong panguna-una sama sa nagdiglaab nga mga pana. Aron sa pagdiskurahi kanako. Kinsa man ka nga makigistorya sa Dios sa ingon ani nga paagi. Dili interesado ang Dios kanimo, wala man kay nahot apan mitubag ko. Wa ko'y paki. Kung tinuod ang Dios, dapat ipakita niya kanako karon. Human sa 15 minutos, dunay supernatural nga panghitabo. Dunay grabe nga kahayag, milahos sa pultahan sa akong panimalay. Padulong kini kanako og nasayod ko sa way pagduha-duha na si Jesus anaan ni ining kahayag. Niadtong tungura nabati ko nga daw nagdilaab ang tibuok nakong lawas. Nabati nako nga mura kog naglutaw taliwala sa langit ug yuta, ug sa unang higayon nakita nako unsay naa sa akong kinasuluran. Nakita na ko nga ako ang pinakamakasasala sa tibuok kalibutan. Miingon ko, Ginoo, palayo ka nako, dili ko takos alang kanimo. Tungod kay ingani ko. Ug nagsugod ko pagsugilon kaniya sa akong mga sala. Ug nakita nako ang usa ka kamot nga mituhop sa akong kinasuluran gikan sa akong ulo hangtod sa akong tiil, ug gikuha ang dili maagwanta nga kabug-at sa akong sala. Dili nako makapabilin sa paglingkod. Nakaluhod ko ug gibayaw nako ang akong mga kamot aron sa pagsimba sa Dios sa tibuok na akong kasing-kasing. Sa diha nga mitindog ko, nahimo kong bag-ong binuhat. Sukad ni atong tungura nakiglakaw ang Dios uban kanako ug ako nakiglakaw uban kaniya. Gusto kong isulti kaninyo kung si Jesucristo naa sa atong kasing-kasing, mao kana ang pinakamaayo nga butang nga atong mabutunan. Buhata ka na nga desisyon karon ug ayaw na paabuta ang ugma pa. Sa dihang atong dawaton si Jesus sa atong kasing-kasing, ang tanan natong pagkadautan maabsorb o masuhop sa gahom sa krus ni Ginoong Jesus.